Alauna 39. O ya, okay na. Nindot nga hapon, labi kayo magtagay, fighter 50 ron ba? Taguin yung mga silyo ha, kaya pilas buhagay. Stingan na to okay na ba? Hello? Ay, hello, tita. Bayong hapon. Mayong hapon, Vlad. O, kinsa ni? Ay, si Vince Lilago rin, tita. Kinsa si? Vince Lilago. Vince. Kinsley. Binsley. Pila edad ni Binsley? 21. 21. Baka napit na nawag. Tayo sa Cagayan. Of course, alam sa Amerika. Oh, Ay, sa Kuya. Sige. Unsay problema ninyo diha? Ay, naong kuya tita ba na naburos? Oy, happy Father's Day. Very good. Di man na problema, grasya man na kay natin. Nakiuban diyan nagkadimpol-dimpol na para makabuo lang. Di ka mo, di nakabuo na. Di mo ganahan yung amahan sa kuwa. Di may mag-iyang amahan mo imong uyab, di man ka. oh no. Pila edad aning bayana? 19. Patay. Naipisi dia, paghikog na lang. Sabi sa So, sa sugod pa lang ninyong relasyon, kabalo na ka nga di ganan ang papa. kabalo na yun. Nga nung di man siya ganahan nimo. Kamot lang sa do kabalo kay wa mo ko kapungutan agad. Napagin na sa isulti, di ko ganahan niya kay tambay, di ko ganahan niya kay batig nawo. O di ko ganahan kay bata pa kong anak, wala. Napagin na rason. Basig bata pa siguro yung anak. Pinaedad nimo galing? 21. Tapos 19 siya. Patay na. So, unsay pangutanan nimo sa kuha? Ang taon ko man na yun. Tubawan ko baka niyo dili. Siyempre, of course. Kung nangutana ka, kung atubangon ba, siyempre, akong tubag, atubangon yun. Alam mo na, nanalagi lang tayo, nanalagi din ta, adlok mo. Labog ka mo lutag buhat, isog kay ta, takaroon kayo na buros na. Adlok na dayon ta. Damor ni mo mapakita sa ilahang at tinud-anay ka, nga di ka mahadlok si mong papa, sa iyang papa. Kulatahan ko siyang mga... Asa mga nahadlok, sa iyang papa o sa imong asawa? Sa iyang papa. Sa iyang papa. Single mga ka? Single eh. Di. Ang tunay na pagkalalaki, diya na dayon, basta maburos na ang babae. Magpakatubang, magpakalalaki ka. Alam mo lang mo yung kakarong nga, di ko matubang niya, kay iso kayang papa, nanaan naman na, may magmadi sa simbol na to na, magkita mo, matubang kayo dito sa ilang balay, nga basi ko niya matigbasan ka dito. Magkikita ka sa kanang lugar nga dagay tao, or pwede kan-ana, no nga na dito, para yung kaso, uban kang imong adult, kung dili imong mga ginikanan, imong angkol. Amang ka nagpuyo. Asa mga ka nagpuyo? Sa imong mga angkol o sa imong mamagpapa o sa man ka? Nagtrabaho mong kutita na. Nag-board ako danis kugman. Taasa man imong mga ginikanan di ay? So, saling ating. Tuan na. O di, uban nun imong mga ginikanan sa lingating, ang mga ginikanan ato bangon. Ang pangutana manggudani karon kung ikaw bagyod mismo ganahan bagyod ka magpakamahan. Ibutan na nato nga dili tanggalon sa nato nga una nga na si papa. Ikaw mismo si mong galingon ganahan ba ka? Dili yes. Tanaw. Kay dili man ni pangutana kung ganahan bang papa dili ikaw man mismo ikaw dili man ano di mga ganahan. Tira-tira kaning bayhana di man ka ganahan magpakamahan. Sabihin mo, tilaw-tilaw lang, tilaw-tilaw. Dili, tubangan lang na ako, tita. Mangutana lang ko sa imo. Ikaw lagi imong kaugalingon, ganahan bagyog ka magpakaamahan. Ganahan ay. Yahay na kayo, or ikaw, basig nag-feeling lang nimo kay nisipyat lang ni ba, kana mag-iubang kong lalaki, tira-tira, tapag sipyat na, ayaw din mo nga di pa day ko ready.
Pangutana ka ron, pre, ano ko, naburos naman na, wala naman tayo mabuhatana. Ikaw ba mismo? Gugmaan ba kaning bayana? Gugmaan. So sure ta nga natay pagbatian eh. Ana, ay, ano ba yung bata? So kung nakay pagbatian eh, bisa pag-unsa pa na yung papa diha, kailangan nimo panindigan, ipakita nimo sa iya nga tinud-anay na imong pagbati, muato bang kasi ang papa, kung nahadlok ka, pagdala og imong kauban nga adult, kung dili manggaling better, uban ang imong mga ginikanan. Diba? Bakit, salamat kayo ba? Bahala di sa mo magpakasal sa kanang simbahan. Ang importante diya nga naay magpakaamahan. Salamat kayo. Estudyante pa ning babae? Wala na kayo, naburos naman. Agoy. Pero before siya naburusan, estudyante pa ni. Estudyante yun. Agoy. Guma ang kaugmaon may gala. So far, asa man ang bae karon? No, so silang kwarto. Oo, nag-text. Kabalo na yung ginikanan nga wala pa. Kabalo na yun. To sa maingon daw siyang papa, pagkabalo nga koan. Nga ikaw, naburusan nimo. Na, ulit kayo ang papa, kaya patyan daw ko niya, huwag niya akong makita. Oh no! Pindi saya karon na wag di niya makita ang amahan. Dili man kakaminyo. Dili ay. Okay ra, pagdala. Ako sa imo ha, kung tinuod yun na imo nga nagugmaan ka, dala lang imong ginikanan mo, ato ba ka dito magpakaamahan ka? Ha? Sige, tita. Ay, anak ko kayo, eh. Mo lagi na itong giingon lagi ba? Uy. Siyempre, normal yun na sa mga papa nga medyo maglagot ang dating may gala. Kikisa bagoy malipay nga 19 years old giburusan. Normal yun na. Karon, din rin mo i-prove kung kanang imong gibati na tinud-anay. Kaya kung di mo dagana ng imong responsibilidad, meaning to say, tinud-anay ka. Di ba? So, Ginoo, mo lagi mo ba? Ginoo, mo lagi ba? Na. Dahil nga, last, isa mo na caller para karon nga. Hello! Hello? Pakipatay palihog sa kuan radyo. Ay, may... Ay, kinsa ni? Si Koan. Si Michelle. Michelle, burag karat-karat lagi mong kuan na Michelle. Ay kag nag-headset ka? Wala. Nara, ayaw kay lihok, pa di magkaharap. Oh no! Kuya Jane? Pila edad ni mo lang ga? Bago lang nag-22. Ay, pink-pink pa ni ba? Oh no! Dalaga, minyo, estudyante, inutil. Dala. Unsa man ni? Single. Single. Single but double. Nagtrabaho o koan, estudyante? Nag-stop na og work. So, in short, inutil gyapon. Ano mga guna ka uli? Asam na ka, OFW ka? Sa Koan, dili. Na sa Osamis. Osamis. O sige, unsay problema lang ga? Noon daw ko'y problema. Party sa ako ang uyab. Dayon, bata pa siya na ako. Pila edad ni mo? 22. Siya? Bago pa nag-22. Siya? Siya, bago pa nag-21. Sus, Ginoo ko. Okay ra na, oy, bro. Abit na akong 10 years inyong gap, oy, Ginoo. Classmate na ako siya sa TESDA. Then, nag-misunderstanding. Wala namin nag-contact kay. Dayon. Wala namin nag-contact kay. Unsa nga klase nga misunderstanding ni? Marag call off nga. Wala kasabot nga. Unsa man yung giawayan? Kailangan na ta makabalo sa inyong giawayan. Wala may giawayan, but ingon siya nga nangita na nginahanglan daw siyang space. Hala? Kalit lang ko siyang ingon nga, I'm sorry, kailangan lang kong space. Lugar? Oo. Wasa ingon nga raso nga, wag ganahi kay bawa ra kay kag utot.
Or ningon siya nga bagtakon ka, or nasa ilain, or na kay nakita, or nasa gisilosan. Wa, lugar? Wala, ningon lang siya nga, kanang nagnig ko more space. Kadyo lang ha. Before niya nagisulti, unsa inyong gibuhat? Nag-school, murag nakuan siya kay dili mi classmate. Ana ra? 2014. Unsa man nimo uyab nimo grade 6 pa ni? Sure ka. Kadyo nang sure ka, mura na inaitabo. Wala mo nagkuan, nagtagbo ang duha ka bungoton before mo nagstorya. Wala. Wala mo nag-date gikan, wala mo ilain topic, ana sa school lang ana lang lugar. Wala, kay na, one time magod nag-storya mi sa iyang mama, murag, wala. Pero dili pa daw kay bata pa do yung ano. Bata pa ng 21. Ginoo ko. Sa bagay kana bitong edad, number ramang ginaba, pero kana ko ingana iyang pangunaw na kinaiya basig mamas boy na. Di mo Kadyo lang, pila na mo kabulan na uyab, ana, uy. 2014, then, Unsa? Dugay na kayo. yeah, 2014, then, Pero long distance mo. Oo, Ayun. dato sa Facebook, nag-message siya, nga siya, hi, nagwapa na lagi ka karon. Kaya ikaw po nito, pudayin ka. Igo na da. Lahirag yung ka sa una, na kita pa, ano siya, anak ko nga, mao ba, nangin siya nga, nang wala man ta nagbulag, ni ana siya, dayon. Kadyo lang, gabi. Before kanila kao, uyab na mo. Uyag, may nag-eskwela may TESDA. Okay, tapos mo rin nga nalayo ka. Nalayo ko, nagtrabaho ko. Trabaho ka siya dayo, nadiris Cagayan? Aman siya. Naasa, lagong. Sa Lagonglo, ikaw nasa Osamis. So kanang in between anang 2014 lugar, wa mo'y kita-kita sa person o gauli-uli ka, gakita-kita mo? Wala. Wait, Wala kita namang kita eh. 2014, 15, 16, 17, lot dugaya. Grabe po ninyo, long distance, 3 years yun. Yo, nagkuan lang ko. Wala akong manggugo kasabot sa iyang ginamin. Wala daw nagbulag. Di na masabtan lagi, basta, ay gano'n, kaya pinag ingon lagi, wag ginainada ang long distance ba? Anyway, kajut lang, so, karon lang mo bag-o nag-uban, lugar? Nga, Ay, nag-Facebook. Pero nagkita na mo, nag-uban na mo ron? Wala. Nagkita niya itong 12. Nakita mo 12, oh. Tapos kausara, tabalik na po lugar. Lagong-long na po siya. Oo. So, Kay, so di technically, ako ang inyong relasyon, long distance yun din eh. Yes. Uy, pag mata mo, pamanguli mo siyang bala. Unang kasabot na. Langga. Ganang. Langga, kablo ka. Sa tinud anay lang ba? Sa inyong edad bitaw, luod na kayo na inyong mag-long distance mo, nga, wak mong gin mo nagkuan ba? Iba'y kita ay ba? Langga, pangit ka langga? Dili kaya. Walay lain ng uyab sa imo diya nga dool. Naa. Unsay problema. Unsay naa ng layo. Nga ano di man ka mabuhi ana. Sa may nagwapo ni siya, dako iya ha, may mo perform sa mga. Magpasilabot ni. Mo lagi unsa may naani mo makuha aning layo kaayo nga long distance nga naman kay manguyab sa imos duol. Naalagi na mo yag. But naglibog ko kay ingon siya wala daw mi nagbulag din. Di bulagi. Ini mo nga wala kabalo ka sa tinud anay lang medyo lisod gid ni ngani nga long distance dili day pwede nga ani ana. Then put no na I'm so sorry di ni mag-workout para nako. Kung ako na sa imo, ano na ko. Nana mo sa saktong edad, oy. Ginoo ko nga ng mga idara. Di naman high school, dili. Ayaw ni... Usahay bitaw na sayang lang ninyo inyong mga oras sa wala. Nga anong diagin mo layo, except kung pangit ka ayaw mo. Ako mo, understood ko nga, sige, long distance diha. Wa mo kita-kita, deragin mo Facebook perminti. Except kung wala gyud kung nakadiha sa usa ka lugar nga di gyud ka makagawas o wag gyud lain makagusto nimo nga pangit kay mo nang murag kabo.
if you're telling me right now, ngay nga nakakapangit, sige, padayon anang nasa layo ra kay may na lang ninipatol nimo. But if you're saying right now, may kakaroon talaga kasi mo, grabe po rin na po yung nakagusto sa ako diri, then fine, ayaw, sayang nga inyong kaugalingon lagi anang lagyo. Nga na may duol, mga bata pa mo, 21, Ginoo ko. Basta yung matingala mo, abot na mo 5 years, anang sige Facebook, tawa mang, ang ending, gisayang lang ninyo ang mga panahon. Siya man gud ang walay time. Exactly. So meaning to say, undangan nimo siya, sasabihin mo sa kanya, hindi ni ga work out for me. Gigna na nako siya anang tita. O di, Wala period. siya Period, that's wala, it. dili siya musugot. Wala mga CL, wala tayo labi sa pag maglasong na sa diha. But at the end of the day, para sa imo nga side, hindi nga. Ang problema ko lagi nato mga babae lagi. Pag ignon lagi ta sa laki nga di ko musugot, piling na to, ala, oy, love you kay ko niya, kay di gyud siya musugot. Di na maulangga. It doesn't mean nga, tungod kay ni pugong siya, ay mo siyang feeling di, ala, grabe, love you kay ko niya, oy, kay, wag siya musugot, dili. At the end of the day, ikaw mo ingon. Pag ingon mo nga, dili ni mo workout para sa, so, dili ko masugot, wala ko'y L. Basta para sa ako, uman na ta. That's it. Kasi dili mo workout sa ako ang long distance. Di ba? So, Sabihin mo sa kanya, instead, except kumain ka sa ako, burn na ko mabulagan ni, kay gahatan niya sa akong monthly nga 50,000. Or kanina, grabe yun. Grabe siya mo perform as in mo. Wala yun ang itom sa akong mata. Grabe kay siya nga lalaki. Well, kung yung kaya nga na kayo makuha ang advantage, then fine. Now, I will ask you again. Unsay na ani nga laki para imo siyang ipabilin karon? Sige daw, anong advantage imo makita nga anong imo siyang ipabilin? Maliban na ng lagyo pag yun mo sa usa. tita, ang ako alam mong good na wala ko kasabot nga nibalik siya sa akong life din na naman good. Exactly. Uy, yeah. Kaya nga sasabihin ko sa iyo, you tell him nga, wala na. We have the right love at the wrong time. Wala na. Ikaw mismo ang mo end. Ayoko na. That's why I'm asking you, anong gahol doon pagkaanan niya nga, ikaw mismo galing galibog na. Let's go back again to the basic. Diba gusto ta manguya because gusto ta may mong malipayon, tama? Yeah. Diba gusto ta manguya para everyday pag mata na to, ganahan kay ta, diba? Na mo text, diba happy ta, diba? Yeah. Karon unsa man itabos mo karon gakalibog ka. Tapos layo man pud siya, tapos wa pud siya klaro. Unsa pa may mo i-hold on? Unsa pa may imong i-hold ana niya? Unsa may nasa iya ha? And you're telling me right now nga nanaday kay bag-o nga mas dool. Oo, nasa kampo. See? Then diyan na lang ka sa bag-o. Thank God. Why? Nganong lisod kay para sa imuha? Nga biyaan siya. Tell me honestly. Gaw konsensya ka? Yes. Konsensya nga nag-cheat ka sa iya. Ang hirap nun. Naluoy. Ang hirap nun, magmanguyab lang ka tungod sa kaluoy. It's so difficult. Ang ending mag-cheat lang gyapon ka. Naluoy ko. But nag-ingon naman ko, nagbulag na mi. Then ingon siya nga, siya na, the way, Shell, love ka na ako. Love, balukad, dapat sabok na lang ka sa kuha. Na kung madili naman good pwede na Yes, correct. Kasi naamay nang uyab na ako. Halos mga 5 na sila nang uyab na ako. Di ba? Injeloksin din itong kaistorya, may gana. Angelo, itaman timan inawa, di ba? Magtawang ingon. Di ba? Then, naingon ko sa iyahang siyang nga, unsa man din gipili sa unsa man di mo ang naanaday ko nga oo naanay ako Yon, very good. Ganon. Ganon talaga ang buhay. Ang gugma, ganon talaga. Love hurts talaga. my God. You know, wait. Sa tinod anay lang ga. Oy, wait. Naputol siya, kadyo lang kayo. Dahil natin baka nalobat. Ayun, yun. Kung tiwason lang nato, ito ni end. Tiwason lang nato ni Langga. Tiwason lang nato. It's like this, Langga. I know nga napaka sa stage nga burag na konsensya, naluoy ka, nakipagbulag ka. But you know, at the end of the day, nakaigibuhat nga sakto. Imo siyang giistritan, nga you have nanay lain, inlab nakasalain,
dili ni mag-workout, kailangan ta mag-move on tanan. And I tell you, it's better nga ang imong boyfriend na gyud sa duol. I know medyo lahi ang pamina karon na medyo na kay konsensya, but I tell you, you have to move on. Ingnon gini mo bisa pag minsan kung dili ko musugot, wala na siya mabuhat ana. Dili man na pwede ang uyab nga ang isa ray nagmahal, ang isa dili na. I know it's really hard, but I tell you right now, dili ni sa ingon nga overnight ugma mawala na malimtan din ni tanan, dili pod. Because in fairness naman mo'y memories. But you know, Yeah. step by step, you have to accept the fact nga wala na. You have to tell him nga sorry. You have to explain to him nga sorry. I know you love me, anan. Gilab punta ka sa una, pero wala gyud ni nag-workout. Maybe, siguro, the common line is, it's not you, it's me. Ah, di ba? Anan Wala. dati. Kala mo ang problema ng isa kanahong uyab karon. Mm. Then ningon siya nga ngano sige siya tawag nimo nganong naamoy nahitabo ya. Kaya tama nga pala, ang akong question, nagtabo na ba duha ka bunguton ang imong last nimo nga boyfriend? Nakurang na Yeah. ba ang sabaw? Yeah. Performance. Kung 10 ang highest, pila iya ha? Ang performance. 6. 6. Kaning bag-o, kung 10 ang highest, pila man ang bag-o? 10. Oh! Ginoo ko may galab. Alam mo, in fairness, para sa imong boyfriend karon, it would be normal din na magtaka siya. Ano, manawo pa man siya, ana. So, imo explain imong whole thing. Ani lang, ha? Ikaw kung gipili karon, kani siya kung ikaw mo lang gipili karon. Gusto na ako ni i-settle tanan, ako ning ikuan. Because sometimes, kung di niya masabtan, may ka, sige, call off lang sa ta. Ako lang sa ni i-settle. Gusto na ako ni i-stop ni because ikaw akong gipili. Then, anaon Grabe mo? Grabe siya tita, gilabay niya akong cellphone, diba? Grabe. Ay, grabe ka, super siloso pala yan. Yan. Ayaw. in- Nasa sa kampo yan. Super silo ay, taga-military ni, ratatata. Yes. Lakrakan din. Military din ni, patulo. Ayaw ko sa mga tita, may gano'n. Isa ka pala nanawag Isa, ko. dalawa, tatlo, apat, isa. Alam mo, langgaan na lang. Medyo nisulot na kay problema. Mula gini akong giingon nga ang imong dating problema, isulbaran po nimong laing problema. First nimo, imo sa ni tanong planchahon tanaan na lang ga, relax ka lang ga ha. Kung helicopter pakas Marawi, kajud lang, ceasefire sa, relax ka. Okay. Anaon sa nimo ni siya nga, primero, pwede ba ano sa takalma sa tatanan? First, ako sa ning isettle ni akong past, nga umano na nako ni. Then number 2, imo sa tarungon, if ikaw ingana gyapon ka, nga maglasong gyapon ka, imo sang explain sa iya hangod sa naitabo nga di ba I chose you, ikaw kung gipili mo nang inganing naitabo. And still if dili gyapon sa mag-change, langga Ginoo ko basi unyag matingala mi ipablatter na lang kanamog kali. Kaya namin nakita nakaplagang patayng lawas naglutaw-lutaw sa Cagayan de Oro River. Ano sa pa? My God. Ako okay naman ko na medyo magselos ba kaya mabalik-balik pero basi naman pulgo ni nag-emiss you to ni ikaw po naging pulgo emiss you to. Pass is pass. Pag wala na. Ayun na pag ano, di ba? Kasi po ikaw kay I miss you too. Samo kay ka ba? Imong brief diri o nabilin pa ba imong brief diri balikis ani. Wala mong good data. Anong birthday na po. Kasi kailangan hindi ka ng taga-kampo ignosan nimo nga oy. Ayoko nang ganun ha. Pag another brutal, undangon yun ako ni, isumbong ka na mo ni Digong. Bantay lang yun ka ba? Kaya kung nga namang galing, It would be bloody. na tanawa. Igno ni mo siya nga, basigi ka, imo galing may pasakitan mga babae, na bantay yun ka ni Tatay Digong. Stop it. Stop it. Oh. Pero sometimes, makasabot sa kay lalimang kag... Masakit pakinggan kasi ginastusan mo na, binabayaran mo yung pag-aaral niya, lahat ng uniforme, pati medyas niya, pati sapatos, gastos mo. Kanawa, iyan na daw tanan, tapos mangingana pag yung ka, laing kaayo. Grabe na iyan na pala. Grabe ka, Di ba? I-plaster tanan. Umano ni mo ni siyang isa, sorry ex, tapos na tayo, period. And pag usara ka istorya, period na din. Pag mo text siya, mo tawag siya, i-deny na.
Ayaw na pag-reply, sinra ka, ayaw na tubaga ang tawag. Basta sasabihin mo, end na tayo. Tapos kanina yung bag-o, inunin mo siya, munang inganing sitwasyon kitong ikaw ang gipili. Please naman, tana ipakita sa sako ang tama kong desisyon nga ikaw akong gipili. Because I want to be happy. Kaya kung nibali lang mo ka sa bag-o, tadi lang di ka pong ka-happy, o ginoo ko, pangita taglain diha. Di ba ikaw, akong pangutanong, pangit ka, dili. No! Oh, 5 pa manggaling ng uyab, o di ba? Kapay ka, 6. O tanawa ra. O tanawa. O si, imong ipapil sa ila, put value to yourself in fairness. Di ba? Except kung mga pangit yung gayo mo, o may na lang na nidaginot ninyo, pero kung feeling nyo na yung mga gusto sa line ninyo, next. Mga bata pa, 21 pa, okay? Okay. Alright, sige, balik. Igna lang ay, naku, Diyos ko po. Ikaw sa ganahan sa rin kami, yung laki. Ayaw din ako kaya kay ikaw rin yun. Ikaw sa ganahan sa, ay, samo kayo ka. Ayaw pa saba. Ayaw pa saba. Nanonood ko. Okay, sige, bye! Sige, bye. Thank you. Diyos ko, Mariusep, mga bayhan na ba? Oras, alas 2:05 na. Commercial sa amin, kadyo lang yung kayo, pampalit gatas na pampalit handa na ako sa birthday ni Kuan, ni Ella. Kadyo lang kayo mo, balik rami. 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 Kadyo lang. Hello sa tanan mga staff daw diya sa Maisler, si Charon. Nga naminaw karon sila di hello sa intanan. Pakpakin ang laman. Okay, 0937-373-1674. Okay, tawag na. Pwede na manawag. Tita B, morning na. Sila nga. Let me see the Tootsie Roll. Okay na ba niya? Okay. Hello, may hapon. Hello. Pakipatay sa radyo, palihog, pakituok. Okay, manadi. Kinsa ni? Annalyn. Hi, Annalyn. Pila edad ni mo lang ga? 18. Ay, kabata pa. Wala ka nag-eskwela lang ga? Wala, nagtrabaho. Ay, kasayo ba? Nag-work? Unsay nature sa imong work lang ga? Parang convenience store. Convenience store. 24/7 naka-MORD ha? NYC. Okay. Anyway lang ga, unsay problema sa 19 years old? Kuan man good kanang akong ex bitaw kay kanang kapangilabot sa taong Facebook kay. Wala. Kabalo sa imong password? Oo, kabalo siya kay. Parang nagbulag may anak tungod kay kuan nang nangita siya glain. Hay. Okay, medyo taksil. Ana lugar, medyo taksil ba? Oo. Agree, oo. Tapos, Then kuan tayo then natingala lang ko kay kanang i-open ako kung Facebook din na ako ma-open. di na mo ma-open. Mata siyang tawagan kaso dili naman siya makontak kay mangutanaw ako sa iya ang anong gilabtan niya. Ngano, unsay imong ebidensya nga siya nang hilabot? Kuan kay siya magoy kabalo sa password. Basin day pag-login nimo, basin nag-login ka sa mga computer shop, tapos wala din nimo na log out. Ay wala po. Niamin siya nga siya. Kanang wala man siya gamin pero kabalo lagi ko daan nga siya gyud kay Lisod na tamaton ning wala ebidensya lang ga. kanang hilig man ko siya kanang pang-block bitaw. Then Tao sa may ang gibuhat lately, unsa may ang gibuhat ano kayo makanganandaot. kanang kuan Facebook kanang duha man ako Facebook then ang katong duha kabalo siya sa mga fast food duha then ako siya ang ganyan nga kuan nga nung yang gilabtan tapos mo Unsay ito ba pa imong ano imong gilabtan? wala siya itubog. Siyempre, no? Sa imong pangutana, unsaon nimo pagbalik sa imong Facebook o unsaon nimo pagkulata sa imong uyab? Ako pangutana kanang kuan kanang mahilabot pa man siya sa ako nga
Kana wala na biya may tapos siya bay nabinuang sa mga duwa. Mangutana ka sa akong nganong gay panghilabot siya. Wa ko kabalo di man mi friends. Ganun good. Wala good no. Karang sa nauna na bisag na ako trabaho na ako pero may time sa iya then siya dili siya galo di siya paramdam wala na time na Mo lagi. So lagi atong istorya Andre kung kay nagbulag na mo. Pero kung kung imong pangutana sa ako nganong maghilabot gyapon siya, kana di ko kabalo kay di man mi friends. Di man po ko kabalo anong manghilabot. So ang imo lang buhaton lang ga is mulikay sa iya ha. So kung dili nakakabako log-in karon, dili no. wala nakabalo be ako testingan be what iko makabalok adyo lang ha bitok. Okay ha. Diyan lang ha, testingan ako ha. For example, nakalimot, giusab na ang akong kuan. So, recover my account. Langga. Paglagi nimo langga, i-click nimo tong recover my account. Tapos, I'm sure, kabalo magi kasi mong email, di ba? Oo, kabalo. So dito nimo i-click dito na may nakabutang, how do you want to get the code to reset your password? So, pwede ka through email or pwede po sa imong cellphone, imong i-click, pili lang ka diri. Pag okay nimo, iya din ang isend sa imo ha. Pag maka-change na ka, makasulod na galing ka sa code, imo dayon i-reset ang password na ikaw na nakabalo. Sige. Naon lang. Kay kung imo pangutana, ano manghilabot pa man siya, wako ila, kabalo lang ga, di man migagaw. Iyaman ko ng right lang ga, kay siyempre, iyaman ng lawas. So nagit siya right na magsinamok sa imo. So ang imong buhaton na lang is mulikay sa iya ha, ayaw nag-reply, i-reject ang tawag. Di naman ko sa iya. Ayaw nag-reply. Basi mo siya I miss you, may muli kag I miss you too. Muna yung problema. Nana ba kailain bag-oron? Naana. Di ka na. Ato lang kalimtan ang mga kagahapon. Ang problema mo na ito, ang uban mo mga lalaki lang ga, kung magsige sila sinamok sa inyo, taka mo po, sige po mag-reply, muna di na sa muundang. Muna dead ma. Mga patag, yung mga laki kay. Dead ma na sila, dead ma, ha? Dead ma. Okay, ayo. Pag mo text, ayaw reply. Pag mo PM, sin mode, i-block sa Facebook, dead ma. Kaya problema lagi na ako sa kupang giingon, ay uban mga babae, dili ganahan sa laki, pero magsigig reply. Pag yung asa ka, nako diri, ano man di ay, ayaw nag-reply, zero na. Kaya mga lalaki, ilig naman ako, mga alaunas ka down, alas 2, elo, asa ka. Ano to, mo reply din ka, mo text man ka, nako diri, makadapit. Mag-ilis ako, magwaswas ako, mo nalagi dayon. So dead ma na, wala na ha, dead ma, ayaw na pag-reply, wala na dead ma, zero. Una-una nga, wala na siya nag-exist aning kalibutan na. Sige, salamat. Wala naman yung kakailab niya, wala na. Wala no. Very good. Bantay ha, dili mamakak ha. Oo, dili jud. Okay, bye. Ginoo. Pero, atikra, mga tao may gala. Panguban pa yung ingon pagpadili-dili, pero... May bastos. Hello, mayong hapon. Hello, kuya. Okay. Hapon po. Kinsa ni? Si Sam Talatagayan. Pakipatay sa imong radyo, sa cellphone ra paminaw. Padita mag-echo. May bastos. Kana, very good. Pila edad na to? 21, kuya. Unsay problema sa 21 years old? Nakuyuyab ba? Murag kuan. Di ron mangutili yan. Unsa? Kanang uyab na ko ba? Unsay problema sa imong uyab? Kagiron. Unsay problema sa imong uyab? Hello? Guwapa? Ang galing mo! Unsay problema sa imong uyab? Galingon sa to? Kanang dili ko niya ginasabot ba? Uyab man ka, tadili ginasugot. May bastos. Ginasabot. Ngano di unsay problema? Unsa day angay sabton sa imuha? Kanang dili siya mo sabay, kanang
Naglahi-lag na. Unsa man na siya, nausab siya? O nga na siya daan o nausab siya? Nausap din siya. Kano siya sa sugod na usab? Kato na ibawaan niya nga bao day kag tiil. Kano sa nimo nabantayan nga nausab siya? Atong pag-apat na lang nasa diri sa Cagayan. Unsa sa katong? Atong pag-apat na ako sa Cagayan. Atong March. Uyab lugar mo nga burag long distance gihapon. Tapos imo siyang giapas diri. Yes, kuya. Tapos pag-apas Ay, nimo ate, diri, pag-apas niya diri, nagkuan mo, nagtagbo na yung duha ka bunguton. Matawa ba mo? Nag-abot ba ang duha ka bunguton pagkita ninyo? Yes, kuya. Nag-abot wala. Nag-abot. Tusugod ato, wala dayon, nausap na din siya. Agoy, basing gamay. Duda na ko sa mga anak lagi ba? Karon sometimes, na ba, nabitong, kung sa layo pa, kung wala pa nagkita, long distance pa sa text pa, grabe pa ka-sweet, labing kayo, ana. Tapos eventually, nagkita na. Pagkita na, nanay mga naitabog, uban pa, nausap din ang babae. So it's either na nasimutan nga baho na, or na siya na-discover nga gamay di ay. Oo, ang imong gugma. Uguban pa mga lain pang lagutmon. Kani sabi isa. Hello? Hello. Ay langga, may ngapon. May hapon. Kinsa man ni? Si Jane Dainekever. Oy Jane, pilay edad nimo Jane? 19. Oy 19 years old. Ang imong tingulang ka kay Burag 48. Tama na! Estudyante pa ni o nagtrabaho na? Estudyante pa. Okay. Unsay problema sa 19 years old? Kuan. Kanang, kuan, na ako'y uyab karon ba? Mm. Tapos, akong ex nakipagbalik. Hala, oy. Ay, basta. Pila na mo ka bulan or tuig ani mong uyab ron? 1 month pa kape. 1 month pa. Kani imong ex, kanong nagbulag man mo sa una? Ambot niya eh. Ha? Ay, basta. Naba rin na yung ana nga magbulag, hindi mo makabalo nga nagbulag mo. Kay kuan daw, kay silosa daw po. Siya mo'y nagipagbulag. Oo. So silosa daw ka. So tinuod ay po nga silosa ka. Dili ba? Grabe, nakita lang ini mo nga nasa kahalok lain. Magsilos po dayong kayo, ingana. Ay, Nakita lang ini mo sila duha sa silang boarding house. Huwa sila mga sinina. Magsilos dahin ka. Grabe na po kayo ka, oy. So nakipagbulag siya. So nisugot ka nga, bulag mo, ana. Pila na mo kabulan nga bulag? tuig na. Pero Tuig na. napayapon may communication. Hala, ano na pa may communication nga bulag naman ka ha? Friend. Sige po siya text lugar. Usahay siya sad ako. Tapos na yung mga I miss you gihapon. Anag yun. Ay! Ay, bastos. Kung na yung mga I miss you, ano aman mo nagbalik? Ato nga time. Naman siya uyab. Ay! Ay, bastos. So karon nga ikaw na mo'y nakauyab, gusto na po siya makipagbalik. Oo. Wala na din sa siyang uyab po. Wala na. So katong na si uyab, katong na pa si uyab, ikaw walay uyab ato. Oo. So kay I miss you mo. Takaron nga na po kay uyab, siya na po mo balik, ana na po. No, anag yun. Mo ba? Pangaon na mo duwag rat killer. Ay, bastos. Para mahumantaan ni Baj. Lado. Ay, bastos. Ang pangutana karon, napa kay feeling sa imong ex. Gamay. Kaning imong bag-o karon, naba kay feeling sa ani mo nang nakipag-uyab ka. Wala sa kukumano. Pwede ba rin na musugot ka nga wa kay feelings? Naambot. Gamay tingali ko. Anong gisugot man imo ning lakiha karon? Kung wala day kay pagbati, di day ka sure, para lang igno nga na kay uyab, ana. Dili sad. O ano imo man siya gisugot?
Butan, magod siya. May bastos. Dili pa ka siguro kung love ba nimo ana lugar tungod lang siyang kabutan. Or basi na usab lang na karon tungod kay si ex nimo ni balik. Ay, dili sa So sa imong pangutana sa kuha, kuan. Unsa, so, lagutan, so, ba makibalik ba ko, or kuan, dili na. kasi ang ending mo na nilangga is, di ba, kung manguyab ka sa katawa, makipagrelasyon ka tungod kay love nimo, di ba? So kung imong current boyfriend karon kay nigisugot lang ka, kay naluoy lang ka, kay buutan, pero di gyud nimo siya love, manong ipadayo pa nimo ang relasyon, ang ending, mag-cheat lang gihapon ka. Di ba? So, useless gihapon. Tapos kanimong bago nga boyfriend karon, kaning nakipagbalik nimo, sure ka nga wa na gyud ni siya kuan, girlfriend, wala na, sure na. Oo, wala na. Diyan sino pagkabalo. Paay, close, magid mi sa yung ate o ya auntie. So tinuod nga wala gyud na siya. Okay, ingani akong buhaton. Number 1, makipagbulag sa ko sa akong current boyfriend kay klaro man gyud kayo nga wala gyud kay dali ra gyud gyapon ka malangkat kay wa mo kay feelings imong bag-o. Di ba? Oo. Imo siyang klaro na istorya. Karon evaluate imi mo ko galingon karon. Ino na ko be? Unsa man gyud akong bag-o karon? Na ba gyud ko feelings ani or wala? Kay kung malipay ba gyud ko kung uban ako siya, kiligon ba ko kung naa siya? Malipayon ba ko kung together me? Kay kung ang answer lang ga is yes, meaning to say, diyan na lang ka, kain lang man ka. But kung mayon kag, dili ko sure, tita, burag dili man tita, burag, tungod lang ko kay buota, burag, napugos na ka ng relasyon, then, ang unang buhaton nimo is, undangin alangga, be honest sa lalaki, nga dili di ay. Tapos, Nakalagod ko kayo, mas sinugod, masakitan siya. of course lang ga. Tama na. Kaya sa mo mong gusto, magpadayon ka pang pamakak mo, mangyapon masakitan ra mangyapon siya. Panera ko nang umbaliw na to, be, siya lugar, nagdahom ka nga love ka ni sa imong lalaki. Pero eventually may bawaan nimo nga bakak ra itong tanang kay naluoy ra sa imo ha. Di ba sakit gyapon? Exactly. So at the end of the day, kanitanan mo mahulog ra gihapon sa masakit. O kung mas madugay ni, mas samot mo sakit. So may mang diretso na lang yun nimo. I'm so sorry, abinaw kang wala man di ay den, undangi. Pag masettle na, aya da yung kamo balik sa imong ex. Dili ka imong dunganon, ha? Bunalan ta ka karon. Kuan, magod kaya bird, lagi pagbulag ko, dili ka siya gasugot. Siyempre lang ga. Kinsa bagoy malipay, nga bulagan ka, sige daw. Of course, normal yun na siya nga di mo sugot. Pero, sa nga lang nga dili ka, wala man siya mabuhat na. Sorry, kung di ko mo sugot, wala man kayo mabuhat. Kamu po mga laki ba, kung bulagan mo, there's no such thing, amin ko nga dili ko mo sugot. Taka mo po mga babae, ganahan sa rin mo, ang lalaki di kayo mo sugot, feeling sa ninyo, gwapa kay mustan na, gwapa kay gugo kay, wag yun sa mo sugot, di na tinuod. Lad. Uy, bastos ka. Siguro, wapa niya makuraw imong sabaw, man hindi pa sa gusto mo dito. Or maayo ka mo kuraw. Nakuraw na bang sabaw lang ga? Wala pa. So mintas wa pa nakuraw, mapanlawap ino nimo, sorry. Pag dili sa musugot, wa tay mabuhat na, basta ikaw ayaw mo na ending na ka. Now, ang imong ex karon, if ever gusto ka mo entertain sa imong ex, ayaw sugta diretso. Ayaw bika diretso. Ang imong buhaton, magpaligaw ka ulit. Sige, kung love you ko nimo, then ligawan mo ko ulit. Dili kay diretso dayon, I love you to bika. Gimi mo nag ko ani ba, grabe gyud ka. Dili nga na ha. Pag yun sinabalik na tao sino. Uy, bastos. Dili ha, inunin mo siya magpaligo ka para makita nimo lang ga kung sincero ba siya. Katong mga uban nga nagbulag, dili sa inyo nga pagbulag, dali rin mo babae kung gusto ninyo nga mas maklaro gyud ninyo nga tinud-anay ra ba nila bina ang pagbulag ninyo kay nakita siya glain or na something. Pag mobalik sila, sabihin nyo, magpaligaw kayo ulit. Sige, ligawan mo ko ulit. Manguyab ka utro sa kuha. Diyan ni mo makita ang sincerity sa lalaki kung tinud-anay yun na. Kung iya ginang i-post, then go. Pero ay po niyo, tag-5 katuig lang ga. Grabe po. Aling, aligaw ka naman, no, ang at least a month or kuan. Ayaw diritsog, oo, di porke nga ex na, insigida dayon, dili. Magpaligaw naman ulit. Bigyan naman ng value ang mga kaugalingon. Okay, ever. Number 1 ha.
kanay mong uyab karon bulagi na kay klaro kayo the way kamo istorya sa kuha wa gi feelings ha nahimo ra ning panakibutas. Yes, Palagi photos na daan ako yung ibutas bastos. na langga. Yusef, kamo ba mga babae mosulod mong relasyon tungod kay love na ninyo ang tao dili kay tungod kay luoy lang. Ay, bastos. Or aron igno lang ipakita lang sa Facebook nga nakauyab na ako, naka-move on ako dire. Ay, Ay, bastos. di naman may public sa ano. Ay, bastos. Lagi. Di naman public sa Facebook. Ay, nako, Diyos ko. Ayun na, pag dili, walay feeling, ayaw na, masakitan sa yes. Murag yapon, at di basta bakag galing masakitan yun na. Kaya nag-love yun sa imo, masakitan yun na. Sa dili po sa ingon nga, basta bulagan ng laki, pang mupalidili, minsan ka, grabe, love you. Dili po na mao. Tama na! Okay? So, isettle sa na imong problema karon, bulagi sana, tapos ang ikaduha, katong ex nimo magpaligaw ka ulit, ha? Dili mo bika diretso, ha? Okay, kaya Okay, sus, go bye! Chef. Alas 2:55. Overtime na rin ko da. Overtime na rin ko da.